Hala, naa di ay igsuon sa unod si Kristo Jesus diri sa kalibutan. Abinatog siya lamang usa ang anak ni Jose ug Maria, naa pa day sa mga igsuon matud pa sa Biblia. Mao kini ang atong topic karon nga adlaw. Kinsa ang mga igsuon ni Kristo Jesus? Kinsa ang mga igsuon ni Kristo Jesus? Mabasa nimo kini sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 55 ngadto sa 56. Atong basahon ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nagaingon: Dili ba mao kini ang anak sa panday sa kahoy? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria ug ang iyang mga igsuon si Jacobo ug si Jose ug si Simon ug si Judas? Ug ang iyang mga igsuon nga babaye wala ba dinhi ang tanan kauban nato? Busa diin gikan kining tawhana makadawat ni ining tanang mga butanga. Nianing duha ka verses atong makita nga kini siya anak sa panday, ang iyang inahan si Maria, ug ang iyang mga igsuon mao kini si Jacobo, si Jose, si Simeon ug si Judas. Mga igsuonan, naa di igsuon si Jesus ug mao kini sila. By the way, si Jesus bagid ang gisgutan ni ani? Oo, klaro kayo, ang iyang amahan panday si Jose. Ang iyang inahan si Maria. O kung basahin mo sa 43, ang pulong sa Ginoo nagaingon diha nga si Kristo, si Jesus, nagsulti sig parable. Human niya sultig parable, niadto siya sa iyahang lugar nga natawhan. Dito sa sinaguga, nagwali siya about sa pulong sa Ginoo. O ang mga tao nagwonder sa iyahang teachings kay minaalam kayo. Pero ang tao dili kadawat ngano, kaingon nila, dili ba kini siya anak man sa panday? Dili ba kini siya ang iyang inahan si Maria man? Uni ang iyang mga igsuon si Jacobo, si Jose, si Simeon, si Judas ug ang iyang igsuong babae uban nato. Diin man siya nakadawat ni aning mga butanga, kaalam. Now mao kana ang istorya. So si Jesus gid kining gisgutan sa 55 o 56. Naa gid ay igsuon si Jesus ug ang iyang mga igsuon mao kini si Jacobo, si Jose, si Simeon ug si Judas. Napagid sa mga igsuon nga babae. Now, unsa may lesson nga atong makuha ni ani nga butang? Ang lesson ni ani unang-una mao ni, ha? Unang-una, si Maria wala nagpabiling birhen sa tibuok niyang kinabuhi. Human niyang anak kang Jesus, di na siya birhen, ha? Of course, birhen siya sa pag-anak niya kang Jesus. Pero human niyang anak kang Jesus, naa na dayon sila sexual relationship ni Joseph. Gikasal sila og na sila sexual relationship. Ug bunga sa ilahang paghinigugmaay, mao kini sila si Jacobo, si Jose, si Simeon, si Judas ug mga igsuong babae. Busa mga igsuonan dili kita magsulti ha nga si Mary virgin paghihapon karon. Sayop ka na. Daghan sig mga anak pak virgin paghihapon. Sayop mga igsuonan. Kang Jesus nga time, birhen siya. Pero sa dihang naminyo na silang Joseph, di na siya birhen. Kaya nakaanak sila og daghang mga bata. So sayop ang giingon ni ani nga site nasa 499 nga si Maria daw is ever virgin. Na sa perpetual virginity. Wrong mga kaisunan. Si Maria wala na nagpabiling virhen sa iyahang kinabuhi. Ikaduha nga lesson mo. Kung magwali ka sa maayong balita pagkatapos wala nituo kanimo ang kababayan mo, ayaw ka balaka. Si Kristo gireject usab sa iyahang kababayan. Iya gani mga igsoon wa magani mo tuo kaniya, dili ba? So ikaw kung magwali ka sa imong mga parente, magwali ka sa imong mga igsoon, magwali ka sa imong kababayan, unya dili sila mo tuo dayon kanimo, i-reject kanila, ayaw ka balaka kay dili lang ikaw ni ana ang naka-experience, si Jesus pud. Dawata mao na kana ang reality. Ang ikasulti man gud nila mao kini, hala, dili ba anak ra man ni kuan? Dili ba, ubos naman kayo na sa una? Bata po ka, dako na. Mura na kinsa. Masikan anak. Kakita po sila kung sa'y mistake ni mo sa una. Busa, murag lisod sila pagdawat sa imuhang mga bag-o nga pulong. Kung naay mo to, praise the Lord. Pero kung di sila mo to, natural na ka na. Si Jesus gani. Wala siya sala gibuhat sa iyahang mga kababayan sa unang panahon kay matarong siya nga tao. Pero reject yapon siya. Ikaw po, i-reject po ka. No? Ayaw ka balaka kay inga ana gid na ang reality. Ikatulo.
Ayaw og conclude nga kanang imong giwalihan nga wala mo tuo, dili na gid na siya maluwas pa. Dili na gid na siya motuo pa. Sayop. Naay time ang nang tawhana nga maluwas siya. Noon dili tanan pero naay mga tao nga maluwas gyud in the future. Karon dili pa maluwas kay dili pa ilahang takna. Ha? Tan-awa ra gud kini. Kini si Simon, si Judas, si Joseph, si Jacobo, ug mga ex-sister ni Jesus, most of them wala mo tuo kang Jesus. Ilargo na igsoon, ilargo ng kuya, ilargo ng magulang. Pero sa future, nituo ni sila. Kung tanawin mo sa Acts chapter 1 verse 14, ang mga disipulo nag-ampo, ang mga babae nga nag-ampo, si Maria nag-ampo, apil ang igsuon ni Jesus, nag-ampo, mga igsuon ni Jesus, nag-ampo sila. O niya, kung basahan nimo ang New Testament, si Jacobo, nagsulat po ihang letter ngadto sa mga Kristohanon, ang title, James, or Jacobo sa Bisaya, o si Jude, no? Judas sa Bisaya. Na po iyahang letter. Kung tanawin nimo ang libro before sa Revelation, o iha ka ng sulat. Sulat na sa igsuon ni Jesus. Sa una, wala sila mo tuo pa kang Jesus. Pero sa dihang si Jesus, nikawan na pa dong sa langit, nituo na sila kang Jesus. Kiniday ang among igsuon. Ginoo gidi ay. So nituo na sila pag-abot sa takna nga panahon. May mga kaigsunan busa, kung nagwali ka sa imong anak, nagwali ka sa imong mama, pagkatapos dili sila mo tuo sa imong wali karon, ampo lang, paabot lang, moabot ang takna, maluwas ra na sila, motuo ra na sila sa imuhang istorya. Naay tigulang, nagampo siya nga maluwas ang iyahang duha ka anak, pagkatapos dili gid maluwas, buyagon jud kaayo, nagsige siya gampo, walay epek, paampo siya sa mga pastor, murag wa gyapon resulta, namatay na lang siya. Wa gid taw naluwas ang duha niya ka anak, badlongon gihapon kayo. Pero ay ka, naay milagro nga nahitabo. Sa dihang tuwa na siya sa ilalom sa yuta, naay tawo nga nagsulti sa iyang duha ka anak. Nidawat sa Ginoo. Ngadtong seminaryo, nagpastor. Ay pa, nga wala na siya. Pero sagdiin na lang, kaya ang iyahang pag-ampo, gitubag sa Ginoo, sa future, sa right time. May zona na, ayaw pagdali-dali. Ampo lang, paabot lang. No? Ayaw og conclude nga kanang imong giwalihan karon nga wala mo tuo, imperno na gid na. In the future, maluwas ka na. Basin pinili si sa Dios. Di ba? Salamat sa inyong pagpaminaw. Palihog i-like kini, i-share kini aron mahibalo usab ang uban. This is the Truth Bible Program.